Kung nakuhay mo pare, dito na lang kamo pangukuya akong balay nga ton panadeton imo anak para wala na kamo problema. Masaya pare, salamat. Baka na kanay. Ako sabtong utak mga anak. Pare, ano na? Ano na, di ba nagsiring ka? Bless ka mo ka ni Ninong, bless. Bless. Ah, mga basurang kada mo naman. Ha, adaw man ang anak unta naninilig. Ay pare, wow pa yung aga. Oy. Ano to nimo toy pare? Ano mo pare mga anak? Ano mo mga inanak ba? Oo. Ang akong puto, dako na. Dako na. Oo, dako na. Ay, buya. Ang suwag. Oo. Sa eskwela. Ano ba to nimo toy akong pare yan? Nagkuhan ka na pare. Nagkape ka na. Aw, kanina pa ako nagkape pare. Pwede mo linaso, mapasupa. Oo, mayada. Pwede lang pa rin linaso pare. Linaso. Oo, sige, sige. Alo, na lang pa rin kape. Lulubos-lubosin ko na. Alo na lang kami pare ha. Oh, sige. Makadata ni pare. Magkaraw din unong gindoro ko pare. Wala-tulatong kaya dide. Ba daw, pare. Ultimo ka pinangaro. Nawarin klaro ng tao. Dadadong ko itong kape nga balay kitak mga batos para magpaka higop-higoping kape. Pwede lang kabuutan ni pare. Oy, pare, adi na. Mapaso ito, mapaso. Okay, pasok mo pare. Yung butang-butang ako din gatos, pare. Oh, sige pare, salamat. O, pag yun ha. Oh, makadi ako. Sige, sige. Naninilig ka pare. Oo. Makadi ka nay. Oo, sige. Salamat. Ba daw, pare. Ultimo kape. Di nakapalit. Nistiya. Balik ko pag panilig. Pare na nang. Nung, nasa rin ni tatay, tinapay pa ko, no? Ba daw, tinapay. Oo. Dinatakan ko na nga niyang kape. Ano, makakak dito yung tinapay. Hulat lang ada ha. Oo. Ano yun? Oh, inaanak adin ng tinapay para ka mo magpakapamahaw. Nung, tagi daw mo, Jis. Sus, patingis na yun. Oo, oh. Sina, kanto na kayo para magpakapamahaw ka mo. Naginong. Pare, klaro, pinistit nga ako pa rin yan ang kahubyaan. Madaw yun eh. Pare na yung kahumana na akong paninilig. Pare, klaro na akong pare, pinistiya. Yalat nakakasagabal ta akong trabaho. Oy pare. Oy. Ginatag mo naman na nimo tinapay. Salamat. Oo. Salamat din pare. O sige, walang problema. Wala kita ka na daopan, ikaw gula takbuutan niya pare. Oo, hindi pa ba ito magkukang ka na eh. Bubulig-bulig ka. Amo na. Oo. May na kayo na pare magka 50. Pati 50 pare. Pare kami niyan pare panituhon mapatakali ma tungang kay gan pag kinabaraka kay kabaraka kay makakabulos-bulos kaya pakot makasunod na tuig. Oo, sige. 50 na pare. Oh, adi na pa rin 50. Mapatak mo tungang kilo kanin law-law latamkuan. Salamat pare ha, madamon salamat. Oh. Kung nakuhay mo pare, dito na lang kamo pangukuya akong balay nga ton panadeton imo anak para wala na kamo problema. Masaya pare, salamat. Baka na kanay. Ako sabtong utak mga anak. Ba daw, nga akong pare, sobrang kaugros ang gudman nga tatay. Di na mulat anak. Ngayon kita, tay. Tay din kita maukoy. Ato kita papa ko ni mo ninong. Nagka-istorya kami kanina. Ato nani ko kuno kita era para rin na kita problema at pagkaon. Tara. Pwede na niya nga Pasko. Okay lang kay Hagsay. Ganador nga klase. Pare. Ano na? Ano na, di ba nagsiring ka? Bless ka mo ko ni ninong, bless. Bless. Ang namon mga gamit pati nak mga anak. Ba daw nag-i-entry mas malaka to pare kanina. Nagsiring ka nga. Nasiring ka man nga nila kay Maukoy, kay paro rin na kami. Problema. Nagkulang pa rin. At yung mga anak mga dagko na. Amunganin niya. Tara pa rin kita kanina sa kog. Nag-i-entry mo lang kanina nga ako pare. Tara mga anak. Tara pa rin. Kanina sunod kay. Bista ito sa buwan. Tara. Sige, tara.